Nan, ingon may gala si Auntie Claire, hindi po kaibigan ng Pangulo yan. Hindi po sila magkaibigan ng Pangulo. Well, muna ginaingon mga igala nga, di sa ko magtingog, no? Let the thing speaks for itself. Next video, Gab. XFM Katropa. Kini video ni mga higala sa birthday ni Franco Mabanta. Ako, kung di na ako amigo, di kumuha og birthday sa dangay. Wato ka, di ko eh. Mahog ka membro ka sa asay. Unsa man ang asay? Kaila ka unsa nang asay, Gab? Asay ka anto Oh. Makuan ka na kanang matawag ka sa Team Kuma. Kumakaun. Ay! Wa ka invitation. Pag imbitahon pud ka mga higala, it states something nga naamoy na kaila mo. Imbitado ka gani, no? Imbitahon magagdi mo kaila. Sige, atong tanaw ni mga katropa, ayo gyud mo i-share sa ninyo nang atong live, sige ra mo katawa diha ba. Napagaw na ba ako diri si Shagit aning pangaway aning inyong gobyerno nga puro binuang ang gihimo. Napagaw na ba ako sig away aning presidente inyong gibutaran? Kay kuha ninyo ni butari, di manuntan ni ma-presidente ni ba? Sige, i-share sa papalihog ba kanang atong FB Live. FB Live na to niya ano ba to atong YouTube diri. Natay 506. Good morning ninyo. Good morning. I-share sa palihog, Gionsay Jerry, Raulito Oran. Kanang video ni Marcos pangutana pod. Di ato na nga at kamoy pahuk muna ko na dili ko mohukom. Kamoy hukom. Sige, paminawon sa nato. Ato daw video. Ga palihog. XFM Katropa. Yara o kortahan gig porma bay. Nganong mangilkil man ning ingani may galag ka kwartahan? Una siya, si Franco Mabanta. Tutuki gid ha. Toy nagabarog sa likod naka-pink. Balik kamay. Sino ito? Di ba klaro ba? Daw paka ba? Tawa na, may gala. Murag, kuanog naong. Murag American Prague. Tanawa na. Kinsa na? Si Lisa man na. Lisa! Ingon si Auntie Claire, hindi naman daw kayo magkakilala. Wala daw, Bakakon yun ni may gala si Auntie Claire. Pinawa! Ano na puno na magbakakon ng gobyerno karon? Ay! Gab, kuya siya kung kuhan dito, Gabi. Kining, dugagay kong santon. Naman to, kuya kong santon gold na ko dito, Gab. Niya tubig po. Minom ko kay murag. Seryoso ko. Kaya ko dito, be. Santon gold na diya. Inom ko. Na high blood ko. Kaya ba? Di ba mo kay lami man akong kape mo, nagpalpitit ko ba? Kamu, wa mo masuko. Ta dito, ara na sa kana. Nara sa kuan ako hunos dapit sa piano. Nadia paliw ko Gab nya tubig na lang pud kay mo inom kog Santon Gold ba? Santon Plus Gold mga katropa. Praga ni akita mo na? Kana na lang. Ako man pud na way problema. Kay mo na akong maintenance. Nakainom na ko gay na pero murag dugangan na kog inom bay. No? Napay biso-biso. Ingon mo dili amigo. Bakakon yung Claire. Sa tanang bakakon tibuok kalibutan sa katanan. Ikaw ang pinaka-champion. Baka kuyape. Si Abing Subang pa kutib-kutib ragbaba ni Basta Duterte kung tinuod ra ng barangan palihog daw tahi agwait anang ante. Lagi. Meryl Nerbusa, good morning Sir Arnel from Labangan, Sambuanga. Maing buntag ninyo da. Isya na itong FB Live ha. Desiderio Matidios, BP Sara na po ang... Mau gani, tanan na lang.
Binuang naman ang istoryaha, oy. Ano, kita ka ng tao, may gala ka to. Ni Hag, si Franco man ang, kuan. Si Franco man ang may gala ng, nakaitom. Unya ka nang nigakos o si Lisa. Ano mo gakos man kag di mo kaila? Porbida. Salamat, Gab. Nangakig na ko, di ba? Oh. Moinom sa kog Santon Gold, Santon Plus Gold. Kay murag di na maayo nini. Action may gala og saka ko presyon. Gabi man ni gobyerno karon mga kaigsuunan nga paawayan ra man tag bakakon. Binuang. Mao ni mga igalay dagway sa Santon kini blister pack niya. Oh. Di mo ingon og wag yo ko mo inom kana kuhaan na nag-usa kaklaro ana diaw. Oh. Pastilan. Alas 7:55 na may galandag nas buntag. Sige, Santon Plus Gold Dubai. May buntag diha at least is G. Good morning sir, pa-shout out ako kay Bongbong Marcos kung saan-o siya makabugtaw sang krisis. Kanus apa? Roberto Ranao, good AM bro, binuhat maguna sila sa mga demonyo? From Marawi. Arnolfo Landero, kaibigan ni Digong pero nagbiso-biso kang Lisa? Di ba kumuingon mga higala nga way issue sa mga Duterte? Pero tama pa ba na? Nga pati ka na may gala, kaklaro anang itwist para lang yun mga higala nga musibo sa naratibo nila mga igsoon. Bakakon yun mong dako yun. Pinaka numero 1 bakakon na ng Pilipinas, kini si Auntie Claire may gala. Sharon naman way nakabadlong, ani pahawaan nyo na be. Di na high blood na po. Sige, tama na. Hawa niya! Tunto. Grabe. Tawa ha? Sige, padayon na agad. Oh, kisa na yung kahag karon, kisa na ng kahag niya. Si BBM na di na iyay. Tawa. Sige, padayon na. I've never had a surprise birthday in my life, a surprise anything in my life, so thank you so much. I don't know whose idea this was, but you guys got me. Thank you so much. I feel special. So thank you. Thanks for making me feel loved. I love you guys. Thank you. Special birthday surprise. Oh, si Bini manao. Oh, Bini. Dili Bini Abante. Balik to gab. Oh, balik to. Oh, kada. Op, piya man ni popcorn itlog siopaw mamon. Oh, kada. Si Bini na. Sa man Bini ha ba? Si Bini nga anak may galang bungbong. Oh. Kung si Kitty na may gala, kana suod ang Duterte. Kung si Kitty ang nadia, si Basti, si Pulong, si Umar. Pero si Bini ang nadia eh. Bakakon yung kaklir, bakakon yung kastanan tao sa kalibutan yun. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Damian na masuko mga iga. Lami kay pamundak ba? Easy. Lami kay pamundak ba? No? Lami na kay... Di pa lang ni live ba igsoon, kipanumbag ko na. Easy. Pastilan, Dolores! Bakakon, may galan mga tawhana. Bullseye. Nya, di ba na pangigala matagbaw? Tanawaw niya, di ba mutingog na mga igsoon? Naana po na ipalusot! Uy, di ba nga, di na ta maghisgot na ng anti-clear be? Pinakadali, may galang di na siya mahisgutan. Unta, pahawaon na siya. BBM! Kisa... Kamundo, habi, hawa mo!
Inyo na yun yung palisod-lisod pag ayaw ng Pilipinas ba? Ano ikutay man ninyo na sa mga Duterte, ka na pagkadakop kang mabanta. Ikaw, Auntie Claire, labi kay lit ka na imong baba, eh. Tamparoson ba ka ng dumdum mo atong chinilas nga Rambo may gala? Muna labi kay hapak sa imong babay, pilpilo na nga bil may gala, eh. Ape, harapan na magana yung anak bagay soon. O sige, kani, kamoy hukom man bay. Kamoy desisyon bay palihog.